Kamo ayan sa minyo lagat sa kanya Trifon Morales and then may partner di pa ako diri si Juan Nitad ug mga kabanan sad kun ako ang basulti okay asap kita ha always say a prayer naman pong mo ni pagpanalangin usab kaya to sa atong labaw magagam mga kita salamat kaniya thank you kay Lord sa magyata ka namong grasya matag adlaw thank you kay Lord okay ako sa shout out sa mga kaniyot si kuande si Lionel Alcoy no Alcoy ang apelyido driver gyapon ni kun sakyan minaw na gyapon ni nako sa DYHP kang attorney Rafael Banyok okay salamat kayo o sa tanang mga drama usab mabati usab sa gabi magala minaw siya sa What's the Style okay thank you kay Lionel Alcoy sa Lamado no Lamado Translate okay pero kisunan ang sutan po ko itong hatagan ng pagdagad pinandakin sa ka lalaki nga napatago ulit siya nga Timoy kinig lawatan ng 2 sa radyo ni Ray Arellano magala ang atong sender si Timoy. Kaya akong problema, bahinis akong asawa nga sobra ka reliyosa. O kung ano na problema ko niya, iyon mong budaan yung mga panghitabo. Toge pre. Pre. Oh. Toge. Sige, pre. Nya sa musikan. Chicken voice na, pre. Chicken voice ka. No problem, pre. No problem. Ikaw chicken voice, ha? Lagi, no problem. Murag dito ba ko kabutan ni Soy? Try lang. Ito mas kiri mo. Try lang na to, try lang. Talga. I bless the day I found you. I wanna stay around you now and forever. Let it be me. Yung timing mo. May karoon timing ba dan? Don't take this heaven from one. If you must cling to someone now and forever, let it be me. Sulo. It's time we meet love. Barangay. I find complete love. Jawa. Without your sweet love, what would life be? So never leave me lonely. Tell me. You love me only. Sulo. No one forever. Saging ka. Let be me. Nag-inom man hinoon mo diha, oy. Inay nga maghinulusol mo kay Semana Santa na, mag-inom-inom hinoon mo. Kuan. Ikaw din na, pare. Oh, ganun kainom mo. Ganun kainom mo? Igor akong agdaan ni Maria ay. Si Parimoyti ay. Kisang mo iti. Pariti mo, Igor. Hindi tulyo ay. Imo din ang usbon ang naan sa kong bana, no? Kining gang. Nagligaw-ligaw mamitaw mo sa pariyon. O kuan. Tulyo. Pari-ulilot. Saka? Pari-ulilot pa. Kisa uilot? Pari-tulyo ko. Kamangahangkaw din ninyo, eh. Inyo man ang palihon ng inyong mga ngaan, mga amawa mo. Kasurun mo rin. Bitaw ka. Panghilo mo ay. Wala mo ang ngay, mga tiguang na mo. Ay, bangot sa iktoy. Ano mo, sige, inom mo, uy. Awan ako na mo, be. Semana Santa na, panahon sa pagbangutan, pagdinulsol, di ka nagsigig inom-inom diya. Saman, gusto mo manaabag mo? Usay na abag. Usay na abag. Sinabag. Usay na abag. Mari. Sinabag, Mari. Dabaan! Nakabungot sa iktoy. Pagka-kidard. Gang. Asa mo to alya dire? Wala naman siyang gibutangan. Gang. Namuta naman siya gani, ha? Ito ko, sad. Gang. Oh, nag-ampo din siya. Nag-ampo din ka, Gang. As kang bilibag na pa rin mo. Sige. Ako na lang mangital to alya. Oh, sama na niya gibutang, oy. Abi na ko na to, kay naghigda man. Nagampo yay. Wa man gun magluhod. Grabe pa ng puo niya ang asawa.
Membro mo gani sa prayer warrior. Kana bang kanang hapit na bitaw mamatay, ila day na atuon ilang ampuan nga mamaayo. Ingon ani ako asawa. Unya to. Kang kining mo to sa kulang paparituyo ha kay may sabutan meron para sa katong doon ba sa doon may sabutan? Gagag, ayaw na paglakaw kag. Kaya manimba pa tagag. Nakampo na magaling ha. Lay ang misa, gang. Kinahanglan nga mo hatag utag adlaw para sa Ginoo. Dili lang pulos ng trabaho, pulos ng laag-laag. Dayinan ko na natong Ginoo. Mo nga manibata, unya na ng inyong paritulyo na. Ay, pastilan. Malangit ka kaanagal? Ang ganun dili man, uy. Bisag ikaw malangit ka, kay giapil ka sa pag-ampo. Dili ba, ang mabuot mo na ako'y pasabot ba nga basin og di na hinuon, mapunta ka sa langit, anak, kay nalapas ka. Ilang na si Moy, ay. Pulos ka lang hinanggaw. Bisag ka ayaw paglakawa ka, manimba pa ta. Ikaw ko. Manamamisa. Muli ka talaga. Ako, malasang ko lang paritoryo. Magpaabot na lang ako dito. Ayaw sa. Kaya pa kong maman. Huwag ang diha. Asa? Asa pa magang? Asa pa man ito siya eh? Ito pa yung sakit anong simbahan. Sus, Marusip. Nagluhod siya ka. Sa may kisa simbahan na nagunit ko sa liwan. Kunya, hinay-hinay siyang may paingong suod sa simbahan. Murag ato siya paingong sa suod. Kinuo ko, nagluhod siya na may paingong sa suod sa simbahan. Naabot ito ang siya sa may altar. Murag na humanan siya siguro. Di kamay man ko. Ano ka? Papilon ka ako? Lang? Nahuman na ka niya? Patindog ako, Bi. Kaya di ko makabarog. Kunit ako. Aray. Hinay lang, uy. Hinay. Aray. Mana. Nagbarog na. Mana? Ang muli ka ta. Ayaw sa. Asa pa ka? Midagkot sa ko. Recorded by X Thunder Gaming. Ingon na ani ka Diyos na lang ako ang asawa. Isimba na, nagluhod pa kayo sa altar. Nya, may dagkot pag yun. Grabe mo dag sakripisyo sa pag-ampo akong asawa eh. Unya to. Gaya ni mo, pre, ay. Noong saan, ay. Hindi na namin paabot si Pari Unyot. Takot. Muli na punta ni siya. Kwan, Abili mo pre, no? Makauliw na kayo ko. Di, abi na ko di ka mo eh. Uli na ta ko ato. Kwan, Pagpa-doon ako uli na ta, nakitaan ka na mo nga, napadoon sa ka din eh. Kurbida. pasensya na mo pre ha. Kung saan nga nakipanimba pa manggos misis, unya, may lahod pa siya dito. Ay, lugay kayo naabot sa altar eh. Dugay, man. Pinoon sa kapila naman. Gilay ko na gikan sa simbahan. Pengon sa altar. Ano? Awa man siya magsugod sa kangaan sa simbahan pre. Dito mo yun sa, dito mo siya magsugod sa gate yun simbahan. Di mo limba. Sa kapit ba? Oh my God, ginoo ko dito. So, kalayo ato wagi pagbarkingan niya, padoon pa dito sa simbahan sa altar sa katedral. Ginoo Oh, ko. lagi. Nya, kuyuan ko, masag hirap niya sa sakyanan ba? Pero, ay, wag ipapugong. Grabe, debosyon na asawa, pre. Bida may pangos man tuhod na, pre. Swerte kay ka, pre. Siguro na lang malangit yung mga kasama, pre. Bida. Ya, ikaw, siyempre, pre. Ba, nagod ka. Apil ka sa iyang pag-ampo, pre. Doon naging mong gusto sa langit. Dili, pre. Dili ko salig-sab sa ampo sa uban. Ako mismo, mag-ampo para sa akong kagalingon. O magsakripisyo. Karong Bili Santo, pre. Palabuhan ko ng sakripisyo sa asawa. Ha? Magpalansang ko. Palansag. Kaya ni mong palansag. Anong di ganoon? Sureness, pre, ha? Siguro mo lang, pre. Unyot. Kiawa sa nimo. Kaingon sa tayo, impossible dream. Ano kaingon man kami impossible, ha? Basta para sa kong pagtuo sa Ginoo, mo sakripisyo ko. Ako ang kayong hadlok mo kag dagong bud, ha? Sabot ka na taong lansang, purbida. Sa man, hadlok ka lang kay Jinsun natin, dagong na, lansang, palansang ninong ka. Kuan. Bay tabyo. O sa man, sa iyo kisultin mo bay tabyo. Tay pa. Ipahangyo na to, nga, swilas lang ilansang ano niya. Okay na. Sa man, Sa silas ko, pre. Ayaw. mas magaling magbay kayo. Ay, bukal-bukal, pre. Silas ka, pre.
Ay, bukal-bukal pre. Unyot. Mas maayo pinuno na pre, sila silang. Kay usa sa atong sabutan gudod ta. Magsabot ug tango. Kinsay mo pasas cross, ni Bernie Santo. Nya kay mingo man ka nga, mapalansang ka. So, tukma, ha? Tukma kayo. Ikaw mo ayo palansang sa cross. Dahil nag-abot, iugbo ka sa cross. Iugbo ka, ha? Ha? Iugbo ka sa cross, ha? Adto ka na mo ilansang dito. O nya, okay na kang suilas gamiton. Oh, grabe ha sa nang soilas pre. Dili, tuntak lang. Ha? Wayo yuway! Sakripisyo ka ni mo! Sige, sige, sige. Lansang no? Okay ko. Pero, ayaw na tayo ha? Kumidyo ram to ako kay lagi. Gusto na kong palabuan ba ang gibuhat sa ako asawa nga pagsakripisyo. Pero natinuon man yun. Kanaan man ako mga kupare nga supportive ka na ako. Unya to? Kanang Mare. Oh. Noon nga magpalansang si Paritimoy karong Biyernes Santo? Ha? O ba kay bawa anak, Mari? Kasi nagsulti ni mo, anak. Ay nadunggan ragod na ako gold sa mga marites ito tindahan ni ng salud. Mao ba? Wala pa ko kay bawa, anak, da? Sige lang akong pangitaan ng steamer bayan, anak, Mari. Ikalitan ko, ani, da? Og tinuod gani Mare, sulti ko Mare ha. Nga naman, Mari. Akong i-vlog. Para na ako'y content pa. Uy, naglago na di ka, Mari? Oh Mare, oy. Dagan na ba yung akong followers Mare? Mga 5K na gid na sila tanan. Basin daig mo viral si Paritimoy anak Mare. Unya, ug ma-viral gani, ayaw ka balaka kay bahinan ta mo og masulduhan ako sa Facebook. Tinuod ka, Mari? O lagi Mare, tagaan ta mo uy. O, sige, Mari. Ingunda ka. Dan, tinuod nga magpalansang ka sa krus karang Biyernes Santo? Ha? Sa? Sikat naman good kaayo ka dito sa tindahan ng salod. Inula ko nga nang nagbansiwag dito tungod kay ng palansang kuno ka sa krus. Usa man tinuod nga magpalansang ka? Mas kang bilibag yun ako sa kumbana, oy. Upigan ang akong sakripisyo da. Kuan kang kiningkuan. Kaya na ni Magang. Kaya ho. Pero, wa para ba ko kasuway ani da? O, pag-practice nagdaan gan. Si practice. Na may martilyo diha. Nga, manita tayong lansang. Tampa, magibot mo diri sa lansang sa bugbong ha. Ano na oy? Wa pa gani Biyernes Santo. Practice gani. Helong gas ta oy. Ang tinuod tungkol lagi kay nakatandok ko nila ni Paritorio Pariunyot. Pero ang mga kanahan, ipanapid ay dayon mo. Murag na sugamak yung kung nga samtang nagkadoon ng Biyernes Santo, nagkakusog sa dang kuba sa kandugan. Unya to. Pre. Akuan. Nakinindot ka balita, pre. Balita, pre. Sikate ka ka din sa to, pre. Tugod sa imong pagpalansang, pre. Ngiga. Sukat ba, sukat, pre? Karon pa ko nung itabo nga doon nagpalansang at taga din sa to, pre. Oh, may bawa ka, pre. Ha? Daghan nga taga-media mo kaablo ni mo ni, pre. Gawa sa mga vlogger, pre. Ay, lugawan ninyo eh. Inyo mo na yung panapi eh. Oo, ingon magkaka-sure ka na unsa. Ay, mura mo ko kailantan doon, pre. Pananglit o kuhan. Panang lisaw sa, pre. Pananglit ba o hilantan ko ng alawa? Papinsit ang ko, ha? Labag ka, pre. Unsa? Pag-sure, eh. Unsa? Aw, o dili ka, ha? Parang niyo lang. Ha? Pariunyot? Labo ba ito talagas pariunyot, eh? Pwede ba gani nga apat ito kitang natulog sa lansang? Pariunyot noon, unsa? Kulbaan mo ko, pre. Pre. Ay, kolba pa rin. Unsam kay. Isugod kay kan unsam. Na parang nas ginoo, pe. Na unsam. Hey! Ay. Dapat dito ba ito? Musa na balik ka, pre. Nakita mi mayor, ha? Ingon siya sa imong sponsor. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Unsa, pre? O lagi, sponsor ang mayor. Unsa mo kay siya mo palit sa mga kinanglanon. Lansang uguban pa diha. Ha? Kay utambong mo siya. Mao ba? Patay. Unsa patay? Di ka matay. O mga litong matay si Oscar Bargayon. Unsa ka ay o si Oscar Pagas. Pala sa Oscar Pagas. Uskat pagas, Dero? Oh, tas Basil. Ha? O yung lito hakton karon? Pre, kabala ka, pre. Nga, mamisi mong loyo. Nawaon sa, di ba ka naman tasagdan? Og magkinaon sa naaramis loyo ni pre.
Sa, Uy, ingong kamo mayor. man hula sa pil. Papil kami, kita may blouse papil sa diyo, di ba? Oo, sa? Kami tigdos lang sa imong kilid. Ah, Ingong mayor ha, iniguman ko noon mo palansang, babakasyon ka Singapore. Nya, akuyugon mi pre. So, kita gyapon mo bana. O nya, kay, dito kita pre. Gawas pa na pre. Napag yung tao ipabawon si mayor na tong kwarta. Askang, yaya, ganito na pre. Sabar pre. kamo na rin palansang, pre. Ako. Noong sa ka, ako na rin, ako may tundo ni mo. Gusto na ko, pre, pero, kano ko, pre, gibawalan ko sa kong doktor, pre. Bakit, pre? Ay, anong taon? Naman ko sakit kasing-kasing, pre. Karoon na lang. Ay, ikaw na lang, pre, unyot. Di ko pwede pre. Hindi mo ka pwede. Hiblad ba ko, hiblad? Ha? Ibaw ka nga, hingaon tagbaboy mo nang hiblad ko. Hakba din, Joy. Ay, basta kay mauna na, pre, ha? Musikat likaan ni, pre. Yun na, pre. Sikat na gani, pre. Hindi ko balansa. Bagyak ka, pre. Wadyo ko kasabot sa kong gibate. Nardo ko. Italaw ko kay sakit tayo ng lansan. Unya, muro sa galipay ko kay musikat naman unya ko. Kaya na may daghang mapalipay. So naglibog yung ko kung unsa akong buhaton. Dayon nun bagyo ka na ako ang pagpalansang. Mauto nga, may abot ang adlong Biyernes. Pre. Lida, pre. Iga. Okay, pre. Igastuhan yun sa mayor ang imong. Kusyum, pre, kusyum. Kusyum ba? Kusyum nyo, pre. Pero, nagdiapon mo ka, pre. Kaya ba sige, lansang din mo sa pagkaihi niya ka, pre. At least ba, huwag makita mag... Huwag makita mag... Di kayo ba, to, pre, pagpita sa liboy. Oh, kuwan. Pre, pre. Makita magtuto lagi. Alagay, bawa ito. Kanang to kay tiki, bra. Naunsa. Ay, awa-awa yung kustiyong, pre, oh. Awa sa diya mo mga kustiyong mga mahudiyo. Ngayon kami sa. Pre. Kami na, pre, kring. Huwag baligya dihang anesthesia. Kaya ana na anesthesia, eh. Anesthesia siguro, pre. Anesthesia. Ikuraan yung tao na. Wala ka sakit. Ngayon nung mitaw ka anesthesia. Oh, ikaw nyo lang palansa ko. Di lagi ko. Hiblad. Unsa. Asa ko, pre. Batay. Masakit doon ko kasing-kasing, pre. Maayo mo ko na. Ay, nalabalik anesthesia, pre. Ibo, okay naman. Mahal na doon ay anesthesia. Wala problema. Ang anesthesia ni mo, kadalakaw mo shot, ha? Ikaw bugin mo na, pre. Awa na, di na ka mong ka-feel. Sakit, anak. Oh, tuod mo. Ay, paimin na ako ninyo, ha? Sige. Ay, ayaw yung pag-atas ha. Nagkagasto na pala ang mayor. Dako na biya sa gasto, anak. Ay, balakar ni. Dili na ko sakitan, na. Kung sa man, Dili hubog ko ka. sakitan. Hubog ka ba? Ay, inom lang. Di ko bug. Naras, pre. Pre. Pre! Dera, pre. Apurado na kayo mga tao, pre. Mas pasok doon na kapasa as cross, pre. Ina, pre. Asa? Sige na, pre. Asa mong krus? Dala, pre. Oh. Ay, kani. Uy! Kita ka ni. Gamay ha! Sisiw! Okay, let's go! Ay, sorang yan. Narang laki lang eh. Pre, barang, pre. Masig, mailang ka inom ko. Kita, pre. Barag tuts kita. Barang to kita. Sige, bante. Yun na, pre, ha? Para matuog yung mga tao nga ikaw ginabalansa ko. Lagi na ganito. Dito kita. Inaya, bago na bro. Ayaw ng tao. Inaya. May di mo alam ni siya. Ang ginoo bitaw. Sukamo na to kani. Barang na niya. Ay, sa to? Hala. Pre, Simay! Nahuog sa... Bakit? Pre! Lumlaom naman ang ginoo ko. Patay! Tungod sa akong kahubog, nahubog na akong bakilid. Nakuyapan gud ko dito sa ubos. Mao nga resulta, wala ko malamsang. Kagito bang mahal ko dito sa akong gikahugan. So ko kayo na ako mayor oy kay kisultihan man nila nga miinom ko ug hubog ko nga nagpasaan sa krus. Ug wa kay badayon ang paglansang nako. Mao nga miingon ang mayor nga dili gani ko nimo ilisan sa kong nagasto, ipapreso ta juga. Saon man nila ko. Parehog tabagi ko na ko ninyo. Usaman kung kamong pasaltihon, Timoy.
barkada na itong mga kaigsunan nga dagko, ang atong gamiton pag inom mao ang Sed Panyawan Coffee Mix. The best you kay diim nun. Ang Sed Panyawan Coffee Mix. Thank you kay ninyo diha kap sa pag-inom sa ato ang Sed Panyawan Coffee Mix. Salamat kayo. Ate Pres! Okay, pasalamatan sa dako tanan nga nagtumar. Nag-maintain ka doon ng Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas at sugar. Ayog siptata pag inom kada adlaw gyud katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka makaon sa imong pamahaw, inom na daan ang usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inigpaniuto ni mo maog hapon. Usa gapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule, imong imnon una ka makaon sa imong paniudto. Maghapon, inig panihapon nimo, inom na sa kadaan sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ugalang natong problemado kayo bahin sa kidney o UTI. Ayaw na makabalaka o kahaglit na. Tungod kay doon na makatambal, makapaalibyo ang itong debate, bahin sa kidney, kini mauang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang inyong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kogon Herbal Capsule, mag-inom kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan na ito mga igsunan, salamat kayo ninyong tanan. Sa mga tao nga migamit sa tuwang tinuod nga muwagtang sa panuhot, pamaol, parakit sa kalawasan, varicose veins, katul-katul, kutos, kabataan, dapi-dapi nga sakit, mga paso, dysmenorrhea, bikog sa tuwang kiting, o sa tuwang bagtak, ato lang nga haplasan, sa number 1 nga kamoy naghimog number 1 haplas ang Sed Liniment Oil, nga the best yung kaayo nga itambal sa ato ang mga external nga mga kalihukan or kanang mga gibati na to sa mga paso, ang bapaso ka, atong haplasan o Sed Liniment Oil kay di na makaburot. Kanang mga construction workers diha tungod sa kakapoy pinasaan sa mga semento, ang mga hollow blocks, kabilya o guban pa blas unon. Ato ginahaplasan ng atong kalawasan ni gabutos bay sa Sed Liniment Oil. Nga anara mapalit sa butika, di ba kay? Mo na may igsoon. Pero sa butika na kita mapalit. Ang atong Sed nga tinuod nga haplas Sed Liniment Oil gams. Ang bantugan o kasaligan atong haplas. Adto ra ginato mapalit sa butika mga igsoon. Butika. Bisag usahaw na to balik butika Butika, dili pwede sa gabasa. Oo. O di sa Facebook yun bisitahan nato ang page Seed Marketing. Nya type nato ang Panyawan Herbals. Na ayo kalimot ay like ang page nato pang igsoon nya dayon makita dito na ang mga genuine Seed Marketing products. O ang mga Panyawan products sa Seed Marketing mapalit na po na to sa Shopee. Shopee bahigala Shopee butika Shopee. Okay, thank you kayo. Ma'am! Thank you. Ito sa mga staff diri sa Cebu Fashion. Mang-monitor sila sa ato ang tulumanon. Salamat yan ninyo, Ma'am Dolores Villaruja. Okay, Grace Abindan, Mars, Vicky, Elizabeth, Inda Verolino, Derha Barret, Jumar Maasin, Marigold Sisio, Alex Abordo, Geraldine Abelian Rosa. Salamat kayo ninyo ha sa inyong pagsunod sa atong tulumanon, ilabi na sa ato ang Celebrity Kojic Beauty Soap. Ayaw ka makalimot nini ha. Ilabi na sa iyo ka mo report yung mga tinahan, ilabi na yung traffic ay sanan. Sa iyo ka mo gikan. So sa alas 4 na ligo na ta. Ang damadaan na kagabi ani ang tuwalya, ani ang sabon, ani ang sabon para laba, kaya ba sila kailaban kamay ni kumar pangaligo kung napay oras. Sa Celebrity Kojic Beauty. So, ipon na tuwalya, no? Para doon na kamoy mga protection sa inyo mga blackheads or whiteheads, doon na ba kayo mga up-up, doon na ba kayo mga katol-katol, na ani, sangkap ng glutathione o papaya extra. Doon na sa kayo mga moisturizer para magpabilin ka mo nga, nindot ang panet. Kutis artista younger looking, o dili ka na mag-dry skin. Said Celebrity Kojic Beauty Soap, hindi kan sa Seed Marketing. Thank you. Alam na sa nagbiyahe nga series patungo sa Uslob, no? Jay Himarangan and Needy Bugtong. Thank you. Okay, Ate Pres! O di ang sendo dato kadugad-lawa. Si Timoy, Ate Pres. Kisangan? Timoy. Timoy. Oh. Kani asawa, religyosa kuno kayo, sobra kayo ba to nga tanang mga saan niya Ate Pres, badlungon siya asawa. Hangtod nga nakadesider siya sa nga magpalansang lagi screw sa Ate Pres niya. Siya dili siya wa ka siya nakadesider gyud natin Pres. Yang asawa nga mao na magkuan pa ka magpiditin siya pa kayo siya. Ay kabla ka dai kay karuhan mo palansang ko. Pero atik ra gud niya Ate Pres. Kay madlok gali siya injection. Ko siya ko pare ayo pre hadlok ka na injection. Unsa ka yun nils lang ataw.
Suilas lang ato lansang kay Pradi kay sakit. Mato nga na dagit siya bersir siya Ate Pres nya ni sponsor sang mayor. Ang mayor may nagastos tanan karon hubog siya Ate Pres. Wa siya man lansangin hubog siya natuwa ang lungon. Natagak dito subos awa mo tuwa ang lungon kanang nakainom siya ba nya gibunalas mga tao natagak siya dito subos Ate Pres tungod sa kahubog dito sa lugot. Mao nang wa man dayon og lansang. Mao na yung problema niya. Saon ko niya nga ipaprisom siya sa mayor basta di ka bayad sa gastos mayor. Saon na Ate Pres. Ma'am, saon ba? Ang mayo day mo nagastos. Nagastos tanan. Oh, ang mayor mo yung sponsor. Para bang si Nestor Bargayo ba, inana ba, na yung sponsor. Pero karon si Brad Nestor, maragwa naman siguro siyang plansang. Ang tuwa ko kadungog. Mga nipawain sa Brad Nestor, mga plansang siguro. Nom ko ani gulyat atong dito po ko sa Bumbo Radio katong gihimo kong Ginoo nga gilansang diri sa San Roque Mambaling. Oh, kadto si Father Mansueto, buhay pa ba Ikaw daw, ginuom ka sa una ba? No? Oh, gihimo ko dito sa panahon pa to ni Director King Gutierrez sa Bumbo Radio pamiadto. Nagayo kahi mo ang brabas. Si Kuan may gihimo marabas ug si Kuan si Tiago ug si Tiago. Bagilan? Si Tiago ko magyapon sa Tiago. Perez. Perez. Oo, Perez. Si Tiago ug si Lami nya kan sila may duha ka kawatan rin sa akong kilid. Aha. Pag-abot yun naman dito sa kong bito katagas mo kog buhok adtulan. Tawgon ko ko to nagbidis katagas og buhok tagas og bangas. Uto pag-abot dito ningon ang pare, okay ni. Make up na lang dugo ang ibutang wala di problema. Ano naman? Kay mura man daan kog naong kuno Ginoo katagas mo kog buhok. Blamdaan akong diri. Ano ang sa Ginoo bitan aw na tog maayo. Ito ni. Mo ni Ginoo. Ginoo ko. Mura pag daw Ginoo. Ayaw pa. Balik ta. Balik eh. Kung ari ka dire sa Mateo 10, versikulo 38, 39. Ang dili mo pasan sa iyang krus ug musunod kanako. Dili takos mamahimong tinunaan nako. No. Ug kadtong maniguro sa iyang kaugalingong kinabuhi kawad-an niini. Kawad-an. Apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako makabaton hinuon niini. Aha. Oh. Kay kini may tugmal sa pagpasa sa cross kay pagsakripisyo kay yung po ning asawa kay Helio sa kuno kaayo. Ang purpose amigo na kumpare Goliath. Panahon sa Semana Santa kung tinuod ka nga nagtahod sa maong panahon, nagbalaan sa mga adlaw sa Semana Santa, dili ta kinahanglang magpalansang Tinuod. kita. Correct. Importante na nga maayo ang imong mga binuhatan. Maginulsol. Naghatag ka sa mga kinahanglan, at mga panggutom, kitagaan ng Pagkaon. pagkaon, at Priscilla, namalit og siopaw. Ato mga way sapi, tagaan mo way sapi. Oo, kato mga- Mag-ingon niya nga, sapi li ako. So, may sapi dito. Pabina, Why, mga sige. sapi lang ako. Pabina, sa may sapi ninyo. Tagaan na to ang mga nangayo. Oo, okay. Kaning maong pagmato pa sa mga kumpare, di man manitil magpalansang ka. Kayo, imo po ganing ilingi dili sa kanang balang kasulatan ta katong murag sa basaw ni Joel chapter 13 man siguro kadto. Gingon man gani dito nga gisia ang imong kasing-kasing. Dili ang imong biste. Kana siguro nga renewing lang nga kasing-kasing ba, no? Dili, but So, sa mag-isis kasing-kasing, beto. Dili, ang buto na ng gisia ang imong kasing-kasing, but sa butaan na og kang imong paghinulsol, pagbasol o pagbago, Continued anay ba? Oh, basig kun kuan ka yang imo diri ni buwan mo Wala grabunot yapon ka. Tikla-tikla lang, tikla-tikla. Wa sa iyang kasing-kasing pag-ampo. Oh, ya kanang na ang na iboto sa boto, kaning naitabo ninyo inday nga ang inyong mayor ni gasto og dako. Mungutana ko, ay nagkalain, mayor, ha? Kanang, nasigabot kang eleksyon Goliath? Ano man? Wala ko man ulit gastom sa mayo. Ito, adi, buhutan sa ticket. Pero doon natin Manadang mayor siguro ato, ate Pres. Ganayin ato ba? doon ako ikuan ba? Kada bitong magisingabot ang mahal nga adlaw, no? Huwebes Santo, Biyernes, gano'n man, ang uban, mabakasyon lilingayaw ato sa mga beach. Mao ni gisulti bito sa mapal. Dili hayop sa malaing Santa. paninawon. Ang Ikaw, ate pasabot. Pres, ha? Mo di ba itabo? Nga, Mao sa ka bang the way of the cross ka? yan, Simbahan. oo, nga, there's by. Ah, di ba? Mo, lainan ko ng magkapihapit ta niya. Bunis Santo, di Santo, ato sa beach, Boracay, di ba? Oo. Lain man, Ano paginaw. ba niya? Maminaw kag mga programa Oo. na malandong ano pati sa Ginoo. Ang ilaapong buhaton sa ako ang Bakasyon, ilan ako ang mga sako pati Pres. luligayaw. Ay, dagat. Di, mag-way of the cross gina sila. Oh, kana, Ini yun alas sila. 9, adto na sila padung dito sa Talavera. Kami, Diyan sa Bao. ako nakasuway ko, doon na katuig tulo ba na. Kada bitong magpain ka ng kadlawon,
Nato pa dong banawa ang Doon, dali sorry. kadapit. Doon, sorry. Kanang kuan ba kanang diri badawa kanang anak bitawalan. Via Crucis siguro lan. Dili Via ano. Crucis. Doon rosary mo na basta Oo, doon. ka. Oh, Doon na, rosary sa naay man na kuan. Oh, mga Station. Ah, Via Crucis Oo. lagi. Via Crucis. Sa Via kadlaon Crucis, man. oo. Oh, namin kadlaon. Oo. Aurora. Aurora. Crucis. Mo ba kanang sa kadlaon ang Aurora, itawagan. Ah, basta Ang parte magto. ginuuna, parte ginuuna. Oo. Mas lindo tayo na natin, pres, kaysa mga tong dagat, mo pakasyon. lagi nindot tong tanong kay bakasyon no nato pero una ni mo nga natag sa ulog ga mo ra kanang kuan nagkay nato no nya ngano Pero kami, bakasyon mo Japon may ati pres, no? Pero, inig, Okay, laliwas. Yung apay- Ato, Miss Oslo, ato yung pambina, inig, Billy Santo, mag-Way of the Cross, gindi. Oh, ligad. Agin Miss, dili, ano, simbahan. simbahan jud Simbahan ta, kabog ka, Oo, Way of the ana. Cross ka, sa, kadang 14 ka, kuan, kadang kuros, ampo ka diya. Alan. Ang tabatay, Lan, hay. og mato ka ni mato ka sa usab karon Semana Santa no ang Via Crucis anang kadlawon alas 3 o alas 4 kada bito na kalsada na nagtanga sa amo pang nagtan-anaw Oo, adto dito Kato dito sa lungsong. o magsugod dres highway kangat ito buntura O, kato dito lagi sa lungsong, lisod kay daan. Dili ka naman, Ah, ito. nakakuha ka na sa lungsod, nga nga di mo sa merkado, na kalsada puti. Oo, ato dito. Ato dito mo tangas. Ah, di ba? Oo. Okay, pero may mga atos kung Sel Victor Lunday Oh, dito. ato dito Siya. station of the cross ka ng kuan gikan sa pagsugod hangtod ato dito sumubawan kinakatapusan. Oh, kay ingnon ta mamalandong. So kaning naa diri inday kanang naang kita ka di atong paril Paril, Ma? parili. barili Barili, oo oo. di ba pero karon, karon wa na ang pangutana Pero rin kuha na, ate, pero Kuha na. hindi mo mga resort. lan pangutana uya nung linya katapusan daw sa pangutana. Kung saan? Ang pangutana niya des katapusan. Ang pangutana niya, mao ni, ipapriso bagi taon ni nako, ha? Ipapriso ra ba taon gyud ko kay dako kay gastong mayor. Tabagi ko niyo ba? Sao niyo? Mao ni ang ningong mayor nga di gali nako ilisan ang akong nagasto diha nimo ipapriso di ka di anang mayor. Sao na na? So yun naghangyo. priso ba gud Huwag yan eh. mapriso ba Di na mapriso, tingali So yun na yung istorya ang mayor nga kung mabayad siya kung tagitagay niya magkakuan ba siya taon na ba siya ikabayad. Di ba siya naman priso, ipapriso Dili, imo? oy, di ko Sabi alam. ko ano na, imo ba lang kabubuton ng sponsor Mao ka na. mayor? Oh, halag- Wag ko mamugo sa sponsor. ug katong imong gikuan dunay mga katulian Oo. na imo day ipugos Imo ba lang ito di ba? ipakaon o ganang mga binignit, ano sa baskita sa mga tao nga, Mao. nagkuhan, kadang nagbinitin siya o nagpuasa. gikan ni Oo, simbahan. nagpuasa. O ganang gikan simbahan, nagbinitin siya, inikuli. Magpakaon kag binignit, baron, lugaw, para sa mga Lugaw, tao. oo. Kay kuhan man na, puasa man na. Ang sakto yung puasa, ati Pres, Huwebes Santo, Birris Santo, magida. Di ka mukha og baboy. Mao ni sakto yun. Nya kani mga inana mga dagadagan mga kuan, pwede ra sa badlis ka. Okay ra na, way problema na. Next kumita to regulate na joke ng ano ba inomdom ko. Kani parte bitaning paglansang-lansang o pagkuas man na tanta. Na ako joke pa na nakuha na nga ni anak ko ng punto Pilato. Ay, anak ko na gino. Di pamulong mo. Ano no? Yan ako ng Pilato. Tagay ko planggana, magunaw ko. Dalawa ko na dito naman noon. Kuya ko ang puzzle tihon